Good morning, Mano Rodel. Oh, ay. Good morning. Today is November 16 na. Oh, Domingo nga adlaw budoy. Aton yun na bagay mang raw. Makadikita yan Merkado Publiko. Kabayan na atong ginisbuta last Sunday. At mga utanon ha. Oh, adi kita yan na may at Banghiton Barangay San Roque Multipurpose. Ay. Ay. Ano pa ini? Hino. Uy, ako ngayon naniwatot, dakoy tiyan, pero diri burag tukod. Dis ganap mga aton, mapakudangdang luwat kita. Ay, sorry. El Franco! Sige. Oo, maglilibot mga utan ni Takon. Tagpiran, ang carrots. Ang tadi. Adi. 75. Ang tarong. Sayote. Sayote, 22. Adihin, prete. Ang harang. 38. Ang luya. Ang sibuyas. 240. Kamatis. 45. Man, maupining nga tambal iton kuhan. Arthritis. Tagpiran niya laso na pa. 160. Tagpiran ba lang hoy? Benta. Tadi butig ito na no? 35 ang kilo. Yung baga mga utanon ba ani ka mo itong di mapakani din ni? Dito may kugwaran. Real ito. Twilight. Masimang kamungan ni. Amen siring o sa pa. Ay skina. Ay. Ay Ismael. Ikaw kang alimot. Pagpalo ka ni Ismael. 25 buya ito dito yung baga. Baboy ano? Pura-pura. Oo. Domingo nga adlaw budoy. Wala ka daw budoy kay orang yung kita no mga ka-item check anong oras na o malas 10-15 minutes before 10 o'clock o baga nagpahiyos anay kita hinin nga lahat nagpahiyos anay kita hinin nga kuana hinin nga Durdagara orang nga yung bagyo pero kanan amihan ini produkto oo. So kakulop, kumbaga makanotice ka mo no, lagot makanotice. Waray kita makagbinurbalabag kaya no. Ano aton hadto baga nahunahunaan na, baga nakaplano ba. Andin hiha plaza. Antin din higa mga irinuman. Makurita man liwat iga. Kuan igburbalabag hin baga naoran ano. Kay siyempre una-una nga daan ang tao kula man din awo di din tanat plano kagabi baga na akong plano itong mga alas 6 baga masiram-siram pudi ka lang kay ginuran man kulang yung tao may daga diba pero siring pa baga maupait baga kuan mamara charot amo adto katapos ngayon baga makapansin gihapon kamo the other day ilang Biyernes upatan aton nahipost sa Facebook mahitungod good man nga waray internet tulo ka adlaw budoy basta kay maalikuro nga ulo baga naiara good man kita hit lahondaray lang nga kada nagpag-i-scroll sige lang playhan ko ang videos pakay kaya wala internet tanakad to pakita igbaw nakakagpost ako sa Facebook kay may da dito baga suro signalay ha igbaw amo ito na natong baga yan nagbaging papurilabat ala kaya no taton yun na bagay mang raw makadikita yan hakuan Merkado Publiko kabayan na atong ginisbutan last Sunday at mga utanon ha makadi kita sulod okay music adi kita yan dili may at Banghiton Barangay San Roque Multipurpose dili kita na baga pumarada tagpiran basta ay ay ano pa ini? Hino. Uy, ako ngayon naniwatot, dakoy tiyan, pero diri burag tukod. Yo, for today's ganap mga aton, mapakudangdang luwat kita. Ay, sorry. Adi man, El Franco nasaring pa ako Saan kayo nakita? papaya ha Natupay. ano mo ay naman tagi gift exchange gift kita El Franco mga Takon local line ito ako, no pankuan la. lagad ka na Daw, kuti mo lugi ka daw. okay lang tini kay dakuladit
Kanini, balor. Balyok. Oo, nagkuhan ng lago. Babae ko ka kunikan bustuyo. Gano? Ikpapalpal. Ay, mapinga ako. Ay, mga. Mapapicture ka na. Siyempre. Sabi ako eh. Idol. Surya na hiya. Look at picture. Kanan rikuhano ni Tiheton ko naka-insta. Matre, okay mo rumali. Ang taong baraton lang. Napalit-palit. Apalit ka. Tagpirang ko na di. Ha? 75 ang kilo. Oo. Video pala. Tuwara pang picture. Ano. Mga kung pakita, materar. Logo di El Franco. Sige, kay. El Franco. Sige. Oo, maglilibot mga utan ni Takon. Ano pa yun niya? Ano daraho dun? Oo. Di man. Tagpira ang kuhan. Ang carrots. 130 ang kilo. Ang tadi. 150 ang patata. Adi. 75. Ang tarong. Pinta. 50 oh. Tapos adi ano pa tawagin yun? Sayote 22. Oh, adi nila di pero may napisto ha, di may tuba at banglahiton kuan San Roque. Barangay Hall ha. Adihin pre-taste. Anarang 38. Aloy ha. 120. Ay, matinga ka. Ang sibuyas 240. Kamatis 45. Ay, mga salamat ha. Thank you. Kade, tagpira. Ha? 25. Oh. Sayote. Banking. Hi sir. Adi nag buburo balabag. Man, maupening at tambal iton kuan. Ha? Arthritis. Oo, ging kukuan la gugurot tapos tagpira niya laso na pa 160. Hey, El Franco. Ano ba ito ni Uy, El Franco, sorry. Limta nun kita kabisan nga ni bis nga ni kita tatkalugaring ang usahay. Ano babayaan tadi sa balay. Oo. Adi man ano inin. Balanghoy, tagpirang balanghoy. 50. Ang tadi butig ito na no. 35 ang kilo ang butig. So, ang mga prutas, sunod at mga prutas, animal lang din hiraman. Man? Mga tanong. Hindi lapit ha. Dito nakagsudoy na kita dito. Dito mga saging. Apay. Ay tao. Ay dito mga saging liwat ha. Para baduy ah. Atin. Ay. Ating kuwan. So nakagsorry naman kita ngadto ano. Tisugad lot kita nga di. Pipira bodoy. Ay, ang pingaga.
Amo din itong mga kuan liwat. Kumbaga mga tanong ba ani ka mo itong di mapakani din ni. Din dito may kuan pag pugwaran real ito twilight. So tigam nila niya twilight adilat at dito masimang kamungan ni. Amo din itong mga panakot, mga sibuyas, kamatis, lasuna, luya, harang, kidya man. Amin sa rin yung pa ay skina. Ay ayun Ismael. Don't forget follow and share. Ikaw kang alimot pag follow ka ni Ismael. Oo. Butig. Iya din pagpira. Alin sir? Ano yun hiya? Balanghoy. Balanghoy adi. Gaway. Gaway, tagpira man ang gaway, ang butok. May 100, may 200. Ang May- 200, 2180. Uy, okay. Kada Domingo nila nira ha. Pati mga kasagingan. Di ba? At least baga nailibot ta kamo. Yan na nga adlaw. Puro balabag. Oy, open agaran kay. O adi din mong kuan. Oy mana, kumusta? Magsan kay lagyap kita. Hala ko ang tatatong spaceship liwat. O, tala. Sarong talanay. Again, this has been your friend from another stars. Oh, siyempre ako magpapabilin lagi hap nga iyo sangkay nga mayukbo normal ha. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams mama. Chup chup. Oh. Agoy naman. Nanumdum na ako kan El Franco. Agoy mga atod. Oh mamay kala. Oo. Tala okay.